So dito ra tagikan sa ubos pagigayo. Tara sila dito. Kol, pwede mangayo kol, mom si Ronnie tagiyaw. Busog mo kay Goga. Watermelon, umlong. Pagsampo sa mga watermelon. Tanawa ra gud na yung mga tanawa. Apila sila. Banat ta po do. Ano ta pa Hawaii mangga. Banat na po mga mago. Ay makaya ba. Tanawa ra gud na yung mga tanawa. Apila sila arog mingon sila nga nagdaghan no. Ano na lang tao kay may gripo. Okay ra mo. Ina nga mo na mga watermelon muna. Uwa. Sabay niya. Wag tang na. Ohaw. Abaw ni. No, nampak ko no. Bopo lang ay. Pagsampo sa mga watermelon. Bopo lang ay. Eh puno na kayo. Apa no? Bopo lang ah. Tughanod. Wag tang gid mo kauhaw na. Luoy na kayo kap. Dapal. Ato hunong ito, jaw. Kapahuway sila na oh. Atad. Ano tunguran na kwan? Kol, pwede mangayo kol, mom si Ronnie tagiyaw. Mo ni tagiya siguro diri ba watermelon. Dalat bigay. Sa moto ka kay pabor kayo. Ato ka to. Ato nung kato ibabaw nun. Mahunaw na ang do kini. Tara, tanawa. Busog mo kay Goga. Watermelon, umlong. Ito po. Bye. Paraman Arnold. Layaya kay nga tao gid na. Tanawa ra ka nakabirada naman ah. Grabe, Allah. Kayo. Naman. Kob. Ready na mo iandam na inyong kan pag nakadaga na ako nagbit-bit ay sa kabuo. Salamat. Salamat ah. Kada kuha yang Ito na may kay melon. nakakuha na tagbaw na sa kuan. Na kung matarin. Kauhaw. Na. Sino man? Ato isa. Tara, kondisyon kay isa. Dumex. Kuna kondisyon na mga timba na to kay naka watermelon na. Tumoy destination. Tara dito babaw. Kawa. Bukid guys. Let's go. Antusan lang ninyo kay kaabot ra lagi tan eh. Abi to ta nananay babo kawa. Pakansa pa energy sa gamay pabalik. Tabaw. Ari ta kaagi sa may atsalan ulo agaya. Dito tay babaw. Narang ko andiha kawa. Nanami dool. So kana diha mo na gini kawa. Kana diha. So dire boss. Ako kayo kaan. Muna sa dire. Tara. Kawa na ta. Tan-aw ta dire. So dito ra tagikan sa ubos pagigayo. Tara sila dito. Ato to bang. Turang tagiyaw, tura tagiya karniro na malhinaw. Kalmar ka sila. Tura tagiya karniro ni Bobo. Kalmar kayo. Tura mga karniro dito. Ano break time mo? Break time. Break time. Another. Nagbaon man napay reject sa ko ano? Atsal. Atsalo. Tambal uhaw.